Maayong adlaw mga bata. Ako si Teacher Desiree. Ako ang imong magtutudlo para sa unang leksyon nato sa matematika. Andam ka na bang mamati? Sa dili pa kita magsugod, atong balikan ang imong nahibaluan mahitungod sa numero. Andam ka na ba? Nailhan mo ba kini sila? Unsa kini nga numero? Sakto! Unom! Naila mo ba kini nga numero? Sakto! Upat! Maistorya ba nimo kung unsa kini nga numero? Sakto! Usa! Unsa kini nga numero? Sakto! Duha! Karon, adunay mga hulagway nga akong ipakita kanimo. Masulti ba nimo kung pila ka mga butang ang anaa sa set uwigo? Nakita ba nimo ang anaa sa hulagway? Maistorya ba nimo kung pila ka mga manok ang anaa sa hulagway? Sakto! Adunay 7 ka mga manok. Para sa ikaduhang hulagway, pila ka mga bulak ang imong nakita? Sakto! Adunay 5 ka mga bulak. Nakita mo ba ang mga mangga? Mukaon ka ba og mangga? Maayo! Kay ang prutas nga mangga makahatag og bitamina sa atong lawas. Karon, pila ka buok mangga ang anaa sa set uwigo? Sakto! Adunay 9 ka mga mangga. Aniya na si Ana. Karong adlawa, andam na siyang mutubag sa mga leksyon nga anaa sa modules nga gihatag sa iyang mama. Maistorya ba nimo kung pila ka mga modules ang dala ni Ana? Sakto! Adunay 4 ka mga modules nga dala ni Ana. Maayo! Nalipay ako kay nahibaluan mo na ang mga numero. Karong adlawa, atong pagatun-an
ang bagong leksyon sa matematika. Andam ka na ba? Sa dili pa ta magsugod, pwede bang maandam nimo ang imong lapis o papel? Andam ka na bang mamati? Karon, kay naandam mo na ang imong lapis o papel, magsugod na kita sa atong bagong leksyon. Mahitungod sa visualize and represent numbers from 0 to 100. Pwede kang mutubag sa atong diskusyon. Nakita mo ba ang anaa sa hulagway? Sakto! Mga kabak-kabak. May istorya ba nimo kung pila ka mga kabak-kaba ang anaa sa hulagway? Sakto! Adunay 15 ka mga kabak-kaba. Karon, unsaon man pagpundo sa tag na pulo ang 15 ka mga kabak-kaba? Nakita ba nimo ang akong gihimo? Maayo. Karon, pila ka tag na pulo ang nahimo sa 15? Sakto. Adunay usa ka tag na pulo. May istorya ba nimo kung pila ang anaa sa usa ka tag na pulo? Sakto! Adunay na pulo sa usa ka tag na pulo. Sa ato pa, naakitay na pulo ang mga kabakaba. Karon, pila man katinagsa ang nabilin? Sakto! Adunatay lima katinagsa. Kung ang lima katinagsa, umbas sa lima. Karon, atong usahon ang napulo ug ang lima. Unsa kaha ang mahimo nga numero ni ini? Sakto, ang napulo ug lima tumbas sa 15. Pasabot, aduna kitay 15 ka mga kabak-kaba. Usa ka tag na pulo ug lima ka tinagsa. Akong usbon, aduna kitay 15 ka mga kabak-kaba. Nakuha ba nimo? Maayo. Nakita ba nimo ang mga lapis? Pila ka mga lapis ang anaa sa hulagway? Karon, unahon nato pagpundok sa tag na pulo. Matabangan ba ko nimo sa pag-ihap? Maayo. Andam ka na ba? Usa, duha, tulo. Karon, pila katag na pulo ang anaa sa hulagway? Sakto, anaatay tulo katag na pulo. May istorya ba nimo ang tumbas sa tulo katag na pulo? Sakto, ang tulo katag na pulo tumbas sa 30. Pila gani? Sakto, 30. Karon, kung naatay tulo katag na pulo, pila man katinagsa ang naa din ha? Sakto,
aduna kitay 8 katinagsa. Ug ang tumbas sa 8 katinagsa mao ang 8. Karon atong usahon ang 30 ug ang 8. Pila ang tumbas niini? Sakto. Naatay 38. Pasabot, naakitay 38 ka mga lapis. Para sa ato'y katulong hulagway, nakita ba nimo ang mga saging? Mukaon ka ba og saging? Maayo kung mao, kayang saging makapahimsog sa atong lawas. Karon, masulti ba nimo kung pila ka buok saging? Maayo. Atong unahon ang pagpundok sa tagnapulo. Matabangan ba ko nimo sa pag-ihap? Andam ka na ba? Usa, duha, tulo, upat, lima, unom. Pila katag na pulo ang anaa sa hulagway? Sakto, aduna kitay 6 katag na pulo. Kung ang tumbas sa 6 katag na pulo, mamahimo kining 60. Karon, pila man katinagsa ang imong nakita? Maihap ba nimo? Maayo. Aduna kitay 4 katinagsa. O kung natay 4 katinagsa, tumbas kini sa 4. Karon, atong usahon ang 60 o ang 4. Pila ang tumbas niini? Sakto. 64 ang tumbas niini. Aduna kitay 64 ka mga saging. Gusto mo ba ugusa pa kadugang pagkaton? Nakita mo ba ang mga holen? Gadula ka ba og holen? Karon, atong ihapon kung pila ka buok holen. Matabangan ba ko nimo sa pag-ihap? Maayo. Pero ang una natong buhaton, atong ipundok sa tagnapulo ang mga holen. Karon, pila ka ha kapundok sa tagnapulo ang mga holen? Andam ka na ba sa pag-ihap? Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo. Aduna kitay 10 katag napulo. Aduna ba'y tinagsa nga imong nakita? Sakto. Wala. Pasabot, kung wala tay nakita na tinagsa, wala tay tinagpusa, di ba? Karon, pila man ang tumbas sa napulo katag napulo? Maayo. Sa napulo katag napulo, naatay usa kagatos. Sa ato pa,
Base sa hulagway nga gipakita, aduna kitay usa ka gatos ka mga holen. Nasabdan ba nimo ang atong diskusyon? Maayo. Karon nga nahuman na ang atong leksyon. Andam na ba ka sa atong buluhaton? Kung andam ka na, ato nang pagasugdan ang atong buluhaton. Para sa unang buluhaton, isulat ang tumbas nga numero base sa gipakita nga set o wigo. Pila ka mga mansanas ang anaa sa hulagway? Sakto. Adunay 34 ka mga mansanas. Para sa ikaduhang pangutana, pila ka mga laso ang anaa sa set o wigo? Sakto. Adunay 65 ka mga laso. Andam na ba ka para sa ikatulong pangutana? Pila ka mga lobo ang anaa sa set o wigo? Sakto. Adunay 80 ka mga lobo. Para sa ikaduha natong buluhaton, isulat sa tag na pulo o tinagsa ang musunod. Ikaupat, 57. Pila katag na pulo o pila at tinagsa ang anaa sa 57. Sakto. Adunay 5 katag na pulo o 7 katinagsa. Ikalima, 29. Pila katag na pulo o pila katinagsa ang anaa sa 29. Sakto. Adunay 2 katag na pulo o 9 katinagsa. Nakuha ba nimo? Maayo. Ug diri natapos ang atong leksyon karong adlawa. Salamat sa pagpaminaw. Ug maghinaot ako nga aduna kay nakatunan sa atong diskusyon. Bye.